Yes, good morning 100 times Ma'am Jess ug sa tong mga suking tigpaminaw. Base sa report gikan sa Pag-asa sa atong regional forecast, ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa southwest monsoon ug localized thunderstorms. Posible ang flash floods o landslides tungod sa severe thunderstorms. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang silangan ngadto sa habagatang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City gipaabot nga mag-ulan og bagyo uban sa pagpanugdog og kilat. Taas ang posibilidad sa pag-ulan, hinuon hinay ang pag-ulan. Ang kinataas-ang temperatura kay init nga 32 degrees Celsius. Samtang ang kinaubsan nga temperatura kay init nga 23 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:31 sa buntag ug mosalop kini alas 6:06 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw molungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa mga kaigsuunan nga nagatang sa tong kadagatan, unang hunas kaganang alas 12:39 sa kadlawon, unang taob karong alas 7:32 sa buntag, ikaduhang paghunas unya sa alas 3:17 sa hapon ug ang ikaduhang pagtaob unya sa alas 10:20 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita, Untoy Restiliador, una ang Ginoo.